ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nasa kanimo. Nga igsoon padayon ta nga nagampo karon alang sa pagkahunong na pagkasulban na nining problema sa pandemic. Uban sab sa atong mga pamisang gidawat karon nga atong gipamisahan gisulod niining maong misa. Naa ta sa Biyernes sa ika-7 nga semana sa pagkabanhaw. Hapit na moabot ang Pentecostes karong Domingo na ang iyang piyesta, ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Nya karon mao na sab ang ikawalo nga nobinaryo sa Pentecostes nga gipasiugdahan sa atong mga charismatic groups. Unya ang tema karon mao ang gasa sa self-control, ang pagpugong sa kaugalingon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog dining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga miabli kanamo sa agianan sa langit, pinaagi sa paghimaya sa imong Kristo o sa paglamdag sa Espiritu Santo, itugyan nga mamuyo kami nga sa pag-ambit namo sa dako kaayong gasa, ang among gugma madugangan o mulabi o kalig-on ang among pagtuo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay si Hari Agripa ug si Berenice miabot sa Cesarea aron pagyukbo kang Festo. Human sa pipila ka adlaw didto, ang hari gisuginlan ni Festo mahitungod sa kaso ni Pablo. Si Festo miingon, ani ay preso dinhi nga wala buhiin ni Felix, ug sa akong pag-adto sa Jerusalem, ang mga kadakuan sa mga pari ug ang mga Hudiyo mipasakag sumbong bato kaniya, ug gihangyo ako nila nga silutan ko siya. Apan gisultian ko sila nga dili batasan sa mga Romanhon ang pagsilot sa usa ka sinumbong kung wala pa siya makaatubang sa nagkiha kaniya ug wala pa siya kahatagig higayon sa pagtubag sa mga sumbong batok kaniya. Busa sa ilang pag-abot dinhi, wala ako maglangan. Pagkasunod adlaw, gipaatubang ko sa hukmanan ang sinumbong. Apan sa pagsulti na sa mga nakiha kaniya, wala sila magpasakag bisan unsang sumbong nga akong gipaabot gikan kanila. Naglalis lamang hinuon sila bahin sa ilang relihiyon ug mahitungod sa usa ka tawo nga patay na nga ginganlag Jesus nga nabanhaw kuno matud ni Pablo. Ug tungod kay wala ako mahibalo kung unsay akong buhaton niining kasuha, gipangutana ko si Pablo kung buot ba siya moadto sa Jerusalem aron adto siya Husaya. Apan miapilar si Pablo ug mihangyo nga ipadayon lang ang pagbilanggo kaniya
ug nga ang emperador mao'y pahukmon sa iyang kaso. Busa, nagsugo ako nga prisuhon lang gihapon siya hangtod ikapadala ko siya ngadto sa emperador. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Dayga ang Ginoo o kalag ko, tibuok kong kaugalingon. Dayga ang iyang balaan nga ngalan. Dayga ang Ginoo o kalag ko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Kay maingon nga ang kalangitan hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaayo alang kanila nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang silangan halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ug ang iyang gingharian nagahari diha sa tanan. Dayga ang Ginoo kamong tanan niyang mga anghel. Kamong gamhanan diha sa kusog nga nagtuman sa iyang sugo. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human sila makakaon, miingon si Jesus kang Simon Pedro. Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, O Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong mga nating karnero. Unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, O Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mitubag kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kung siya gihigugma ba niya. Og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa, ikaw ray nagbakos sa imong kaugalingon, og nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot, ug lain na ang magbakos kanimo, ug dadpon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kung unsa nga paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo.
Sa una nga, kamao pa kong manguyab, karon di naman, no? Naagi akong mga uyab sa una, kaya daghan-daghan man to sila, nga magsigig yun o pangutanan ako, do you love me? Inako, anong sige pa mga pangutana diya? Nya, ganahan din siya mo sulti ko anang I love you. Nya kay sa tanang butang sa tanang pulong sa una, mo ra ginay lisod kay na akong litokon ngadto sa akong gihigugma. Mangita ra kog laing mga ngan, mangita kog laing nga mga pulong ba. Dili lang gyud ko anang I love you kay mura mo kurong asuwat noon, maingon ko I love you tingali sa text. Pero ana na sa atubangan bitaw kamo, kaya ra na ninyo himon. Gina ko na ko ninyo, I love you pader. I love you, Father. Sorry ah. Kana yung seryoso. Mo na si Jesus, iyang gipangutana si Pedro. Iyang yung gipalitok. Awaday wat gipalitok. Siya galitok, do you love me? Yes, Lord. You know that I love you. Ana, katulo. Kani sa Jesus di no. Sabi niya, mura sa din siya babae. Mura sa siya laki. Ako na ba sa mga laki nga gusto kay maminaw og inong I love you. Ako di man ko mudiman ana sa akong igugma. Dili kay ko tingingon, ingna ko bi nga I love you. Nahan kay ko ana. Ana, dili. Na ba laki magsige na nasa diay. O de. Babayin o na sila. Ang babae may kanang pa-sweet-sweet kayo, nandot kami naon ba, inong ka I love you, pero giilad na deka. Muna si Kristo, ang iyang style, giingnan niya si Pedro, do you love me? Pero katong pagkapangutanahan niya, dili to sama sa pangutana sa uyab, o sa asawa, o sa bana, o sa anak. Nga mura bitaw para lang ko matagbaw, para lang ko makabati nga imong giingnan ko nimong I love you. Nasayod si Jesus sa kasing-kasing ni San Pedro. O gusto ni Jesus nga ang pagsulti ni Pedro, pagtubag niya sa iyang pangutana, kinahanglan nga moabot gyud sa iyang kasing-kasing. Kay nasayod si Jesus nga ang kasing-kasing ni Pedro sama sa atong kasing-kasing, wala pa'y klarong gugma para sa Ginoo. Way klaro ba? Munang gibalik-balik o pangutana ni Jesus. Dili ito para pagtagbaw ni Jesus, kung dili aron si Pedro makapalawom sa iyang gibati o sa iyang desisyon. Muna nga pagkatapusan ng pangutana, ikatulo, kung sa may gibati ni Pedro, gibutan diri, nasubo siya. Muna to, kanabang nanakay, nidoot na tos kasing-kasing, kay nasubo naman siya, tingali, mituo na to iyang luha. Ningon natin ito siya, laina sa nimo Lord oy, gaduda ka. Ningon din ito si Jesus, ulo na pa ni sumpay, anong di man ko magduda nga katulo biya ko nimo gilimon. Katulo biya ko nimo gipabakak, niya porti nimong panganti nga magpakamatay ka kuyog nako. Gibiyaan naman ko nimo, niya pagukan gipamakak pag nimo, diha pa jud ko si mong matubangan, duwa pa jud ko nimo ang kuna. Ana. Parehara ko na si mong asawa, ay mong banagod, nga atubangan gid siyang kabit, giingnan kang di kanya asawa. Nya pagabot sa inyo, maingon siya, I love you, day. Unsay mation? Asawa ka ba? Nya atubangan gid siyang kabit, giingnan kang di na ko sa boy. Butan, anong tagad na siya nako? Nya lakaw na yun. Nya pagabot sa inyo, maingon day dito, day, love you kayo. Love you ko nimo. Nya ikaw nga nakasinati na. Sus, ganda natin kang kutsilyo eh. Pero si Jesus, kinahigugmawan, awa. Nakaroon mga igsoon, unsa man diayning gugma nga gusto ni Jesus nga masabtan ni San Pablo. Unsaon man nato paghigugma ang Ginoo. Ang Ginoo dili pwedeng ulo-uluhan. Bisag kapila pa nato gibalik-balik ng pong I love you Lord. Pareha na magsigitag warawara sa itong kabot, I love you, Lord. I give myself to you. I entrust myself to you. Istoryahe. May ngoro na Ginoo, istoryahe. Paras na ako, si dupa-dupa, Lord. Imo dyan kong pare. Yung Ginoo, ilong dia siya, no? Bawaan na tika.
So ang Ginoo dili mauluuluhan. Nga naman, nahibaw siya sa atong kasing-kasing, nahibaw siya sa atong hunahuna. Dili na makaapiktar niya ang atong gisulti. Na unsaon man nato ron paghigugma ang Ginoo. Kamo, nahigugma mo sa Ginoo. Tubag. Tanawa, di bawa mo mutim, nakalitan mo, hala, ako dahil. Ikaw pa din, nahigugma ka sa Ginoo. Okay, siguro. Nakaroon, nung sama na yung gugma sa Ginoo, ang una yung gisulti ni Jesus, pagkada niya tubag, moingon ni Jesus, atimana ang akong mga karnero. Atimana ang akong mga karnero. Lisod kayo na Kung ato nang i-translate ng pagkasultiha, moingon ni Jesus, kung nahigugma ka nako, higugma asad ang akong mga gihigugma. Para ko na ang imong bana, gihigugma nimo, o ang imong asawa, gihigugma nimo, pero ang iyang ginikanan, sige libak nimo. Pero nahigugma siya siyang ginikanan, kaya itong ginikanan, niya ikaw nga, sa tawagan na, umagad, muhigugma ka, siyang ginikanan, nagasigig libak nimo. Oh. Lisod kay moingon ko, dahil nahigugma, dyan kay ko nimo, andam dyan ko magpakamatay nimo, ay lang na panihay mong papa, kapasig mapatay ko ng animal. Di ba? Naamay uban ningon anak. So, ang gihigugma ni Jesus, kinahanglan sa atong higugmaon. Muna sa atimana ang akong, yan yung yakon, ang akong mga karnero. Nakaroon kinsa man yung mga karnero ni Jesus, ang katawhan nga makasasala, ang mga taong makasasala nga nanginahanglan o kaluwasan. Karon sige man tag atiman aning niya mga nabiktima sa COVID, kay nagkinahanglan sila kaluwasan para sa ilang pagkaon, para sa ilang health. Ingon ana ba? Mutan-aw tas mga tao nanginahanglan kaluwasan o kinsa man tinuod nga nangkinahanglan kaluwasan ang mga makasasala. So karon kung ang imong anak nisuyop na nagdrugas, unsa man na siya makasasala dili. O makasasala na siya, ang Ginoo karon niingon na siya nimo, atimana ang akong karnero na portinang suyo. Nya unsaon man imong pag-atiman? Imong hapakon, imong latuson, imong prisuhon, imong kulatahon, imong patyon. Mao nay pag-atiman. Imong kasab-an, imong sigagyaw-yaw, mao ba nay pag-atiman? Unsa man ang care? Okay ba? Nya kamo karon, giatiman ninyo ang gihigugma ni Jesus. Wa mong tingog. So kada day nato kahit kakita og tawo makasasala, mao na sila ang gihigugma ni Jesus. Kay nga naman sa laing bahin sa ebanghelyo niingon si Jesus, mianhi ko para sa mga makasasala. Wa ko muanhi para sa mga buutan, mianhi ko para sa mga makasasala. Kinsa may yang gipasabot? Nga sa kalibutan, pag-anhin ni Jesus, wag giusang buutan, pulos gyud ta mga makasasala. Muna ni anhi siya natong tanan, nagpakamatay siya para natong tanan. Yan, nakasabot ka ta ani, nga kanaday mo ingon ta, I love you Lord. Ang pasabot ay ana, I will also love everyone you love or you love. Ana. Karon, kung ang imong uyab, imong nahibawan karon nasa quarantine, tuwa day gilibin dito. Nya, saman, ikaw uyab. Moingon pa kaniya, nothing gonna change my love for you. Kanta na lang ka, mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba. Mas mapalad ka, mahal kita, sa akin, ang pari rin nagmamahal. Sa akin, walang nagmamahal. Mao na siya. So, ang kauan di ay, ang una rin natong buhaton, at timano nato ang gihigugma sa Dios. O ang gihigugma sa Dios, mao kadtong labing ubos. Labing ubos sa kahimtang o labing ubos sa moralidad. Ang mga pobre o ang mga makasasala. So mao na ron nga ingos Kristo na bilanggo ko imo kong giduaw. Tanawa si San Pablo sa unang pagbasa. Si San Pablo sa unang pagbasa, unsa man iyang gibuhat, nagpabilanggo siya, misugot siyang bilanggoon. Nga naman,
Kay kadtong mga tao nasuko niya, kadtong mga tao nagasigig lutos niya, mga makasasala man to. Nya unsaon man niya pag-atiman sila. Gisunod niya ang style ni Jesus. Kay matod pang Jesus, sunod ka nako. Unsa may style ni Jesus? Musugot ra siya unsay buhaton sa iyang mga gihigugma ngadto niya. Nya kay gilansan man siya sa cross, nagpalansa na sa Jesus kay mauna siya klasis pag-atiman. O gisulti na ni Jesus diri sa ebanghelyo mo na ikaduhang kahulugan kung mahigugma ta ni Jesus. Unsa man niingon si Jesus, sa batan-on pa ka Pedro, ikaray magbakos, ikay magbuot asa ka moadto, pero ini katiguang na nimo pasabot kung mo mature na ang imong gugma, kung matinuod na ang imong gugma, dili na ika maoy magbakos, idupa na nimo ang imong kamot, ug lain ay magbakos nimo, ug dad-on ka sa lugar nga dili nimo gustong adtuan. Sa ako anang termino mga igsoon, ako naman ang na-explain ninyo, nga kini di ay lover, ang taong nahigugma, mahimong ulipon sa iyang gihigugma. A lover becomes slave to the beloved. Andang ta magpaulipon sa atong gihigugma. Muna ka na mga bana nga magsigig imong I love you, pero magtuman gyapos gusto, dili musugot sa gustos asawa, buang mo na. Kanang pari nga magsigig imong I love you mga taong kabus. Kaming mga pari para sa kabus, pero ang tanang kulikta di aras among bulsa, buang mo na. Ihatag na sa kabus. Ay po yung tutuki. Kana sa government official na niingon, mi anhi ko, mi lingkod ko, aron nga mualagad sa katawhan niining nasura. Ibutan ta Pilipinas, midagan ko niining mong posisyon kay mualagad ko sa akong mga katawhan. Kunya gasige lang pangurakot, buang mo na. Naapil na po ng uban. Di mo hatag sa saktong amelioration. Wala na minor amelioration, extension na malay na ang amelioration, wala na. Naabot na pa ba? So mo na, di ka mo karon, nahimo pa mong ulipon sa inyong gihigugma? Kamong mga ginikanan, nahigugma mo sa inyong anak? Ito ba? Nya, naulipon mo sa inyong anak, o ang inyong anak mo inyong giulipon. Unsa may buhaton aning naulipon, musunod ra gyud kung say gusto sa iyang agalon. Anak, musunod ra. Testingin na ninyo, kamo mga ginikanan, sunod lang mo kung say isulti sa inyong mga anak, ay di mo supak-supak. Anak, sige na mo lang magduko diha. Pero ang pangutana sad, kamong mga anak, nahigugma sad mo sa inyong ginikanan. Kung nahigugma mo, pagpaulipon sa mo sa inyong ginikanan. Nya sa may buhaton sa mga anak, di gyud magsupak-supak sa mga ginikanan. Nya kaya ang ginikanan, di man sa magsupak-supak sa anak. Kinsa na malay magsupak-supak? Wala na. O mauna nga ang kinabuhi sa kanini ang gitawag natong naghigugmaay na adayon ang kalipay, kalinaw, o kahusay. Kana bang ang imong self, dili nimong i-impose ngadto sa others self. Ayaw i-impose. Pagpaulipon, niya karon dihas panimalay, kung magpaulipon ang anak sa ginikanan, niya ang ginikanan magpaulipon sa anak, mag-contest na ron sila, kinsay sundon, kinsay, sana mo sunod ba? Maingon ang inahan, dayon sa may gusto nimo akong buhaton nimo karon, ingon din itong imong anak sad, ay ayaw, maoy ay kong pangutan, ikabaya maoy na mas nahibaw, o sa may imong ipabuhat na ko karon, ana, di ang ginikanan, kay siya may mas mature, siya mo imusulti, kung pwede unta day, maglaba unta ka, kay daghan na kain mulingon, ana, siya, sige ma, mulaba ko ron, pwede o napo lang ka piraso ma, niya imo lang ng 50. Amin siya, oo, day, okay na kayo, di ba? Inana, rago. Kana bang, bulos pa muna ulipon, kinsay mo sulti. Nya, andam kang mutuman, pero naman sa naihangyo, hangyo na, nya, ikaw sad kay na ulipon mo sa kaniya, hangyo niya, sugot lang po ka. Alam ko na nang maingon mo, Pader, pwede o, na mga katikista ba ron, Pader,
kanang pwede mo may palitan o bagong uniform. Ya, may usang pare ka, oh, sure. Tagpila mo na. Yan siya tag 1,000 unta ang kada usa pader. Sige, pwede 200 lang ako, 800 lang inyo. Ano ba? Isa, sige pader, sandal lang. Sandal na lang payong pa nila, hindi na alam yung mag-uniform. Di, saan man mo sa mahimo. Pero wa tayo reklamuhay. Paulit po na ilanda, hangyo ay ba? Mo na siya nahigugma. Mo na ang atong tema karon sa ika-8 naman ng nobinaryo sa Holy Spirit, ang gipili karon nila ang gasa sa kaning self-control. Kontrola ang imong kaugalingon, pero tagaig kagawasan ang imong gihigugma. Be strict to yourself, but be very tolerant to your beloved. Pamugsabot na. Control yourself. Gitawag self-control. Imbis mo hapak ka, control. Pero siya yung hapak ni mo, allow. Ano? Imbis na gusto unta ka mo yaw-yaw niya, imo siyang libakon, imo siyang butangag mga post diha, control, ayaw na himo. Pero siya mo magsigi o bash nimo diha sa social media, dawata. Allow. Imbis unta to nga imo unta tong luokon imong bana kay gikas iyang kabit, i-control. Pero ang imong bana mo imuluok nimo para iyang ipulihan kasi iyang kabit, allow. Ingna nga mas maayo nang mamatay ko sa imong mga kamot. At least namatay ko sa kamot sa akong gihigugma. Tanaw, ikaw wala kay ginhawa, patay ka. Ang imo din kabit mo imong kabit, ang iyang kabit mo kuno ay maghilak-hilak dito, ay hilak-hilak. Nya dito sa kunauna day ilubong na. Kaya kuno mo higa dinig bawat. Pero ikaw magkatawa ra ka kay di kamatay na nato, dadon man tas Ginoo ngadto sa langit. Kay nisunod man taniya mupuyo sa didto sa langit ang kalipay nga way katapusan. Muna kining atong kasakit dinhi sa pagsunod sa kasakit ni Hesus, gamay ra ni itandi sa kahimayaan nga giandam sad ni Hesus para natong tanan. Manindong ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios mipaila sa iyang kaugalingon, pinaagi sa gugma ni Kristo para natong tanan. Busa uban sa gugma atong ipadayag ngadto kaniya ang atong panginahanglan sa pag-ingon, amahan patalinghugi kami. Amahan patalinghugi kami. Alang sa simbahan nga magpadayon siya pagtudlo sa kamatuoran nga mao si Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa atong nasod nga magpabilin nga matuuhon diha sa pulong sa Dios aron ang kahayag o katarong maghari sa atong katilingban. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton o himalatyon nga ilang masinati ang presensya ni Kristo diha sa nagatiman kanila. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang niining katilingban nga nagkapundok karon aron pagsaulog sa balaang bangkete nga mapadayunong magpuyo subay sa kang Kristong pagtulunan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kabumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa mga mihalina nga makakita na sila sa kahayag ni Kristo nga nabanhaw ug mupuyo sila uban sa mga santos. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdahig paghimaya sa iyong ngalan, ug alang usab sa pagkasulanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tan-awa nga manluyon o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug aron imo kining madawat
ang pag-anhi sa Espiritu Santo maghinlo unta sa among mga konsensya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, ang Ginoo nga anaa kaninyo. Manaragsa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nanibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug mataron gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagun-og gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gipamisahan karon ining maong misa, ug kadtong mga nangamatay tungod sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o katong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambits kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa iyang kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng Amahan, gamito nato ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom, ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko ang iyong kalawat kanimo, apay pagulong lamang kung maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, O Dios, kansang mga misteryo naghinlo o nagpakaon kanamo, itugot ng ilang gigasa nga pagkaon, magahatag unta kanamo sa kinabuhi nga dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalikdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga tao. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo
diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Ikawalo nga nobinaryo sa Pentecostes, ang atong iampo mao ang gasa sa self-control. Let us bow down in humility at the power and grandeur of the Holy Spirit. Let us worship the Holy Spirit, the Holy Trinity, and give glory today to the Paraclete, our advocate. O Holy Spirit, by your power, Christ was raised from the dead to save us all. By your grace, miracles are performed in Jesus' name. By your love, we are protected from evil. And so, we ask with humility and a beggar's heart for your gift of self-control within us. Your martyrs had the overwhelming self-control to go joyfully to a painful death without shrinking from the opportunity to join you in heaven. Give us this self-control to have command over our emotions and desires, that we may serve you more fully. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the hearts of the faithful, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolations through Christ our Lord. Amen. Karon mga igsoon, atong patalinghugan na usab ang pagsangyaw 2021. Makapasamot ni natong kaduol ngadto sa Ginoo, pinaagi ni Kristo. Laing mahinungdanon nga punto o tema nga atong pamalandungan, human nga magkinahanglan ta og kausaban, human nato mahibaw-ing ang gingharian sa Dios, mao gyoy realidad sa atong kinabuhi isip mga matuon. Importante gyud kayo nga mailhan nato si Jesucristo. Ang taliwala sentro sa atong kinabuhi. Sayod ta nga ang Ginoo nagauban ka nato. Apan ang Ginoo nagpadayag sa iyang kaugalingon. Ug duna say naong nga nakig-uban siya nato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo atong Ginoo. Unya nindot kay ni kay si Pope Benedict XVI. Duna ni siya daghang gisulti, no? Daghang gitudlo, kabahin kung kinsa si Kristo. Si Kristo nga nahiuban nato, si Kristo nga para niya sa iyang mga pulong mao ang concretization sa buhing Dios. Di ba sa karaang testamento ni padayag ang Ginoo, kinsa siya, I am who am. Nya, ako mao siya. Pero maglisod ta na og unsa man ni siya. Pero kini natagaan og naong na-concretize sa diha nga si Kristo anak sa Dios. Amahan gipadala ka nato og nahiuban kanatong tanan. Nya, dunay gitudlo si Pope Benedict nga likayan gyud nato nga kutob ra atong pagsabot
nining gitawag sa mga batid sa teolohiya, kining gitawag nila og Jesus of history. Nga ang pagtanaw sa ni Hesukristo, kuan siya tao nga diha sa kasaysayan. Naan siya, natao siya, niuban siya nato. Pero ningon si Pope Benedict nga dili gyud ta kutob dinha. Kay siya una sa tanan anak sa Dios. Dios nga nagpakatao. Kay kanang ideya nga sa kasaysayan, Hesus sa kasaysayan, kutob ra gyud nga mura ra gyud siya tao uban nato. Nakitang tanan, doon naman tayo kasaysayan, doon naman tayo history. Muna nga niyon siya nga dunay duha ka aspeto, no? Nga angay natong makatunan o mao gani ni ang atong isangyaw kun mamalandong ta, muila ta ni Jesus ang sentro sa atong kinabuhi. Una, doon na sa termino nga gitawag og sequela of Christ. Sequela. Unsa man ni siya? Ang pagpadayag ni Kristo sa iyang kaugalingon, pinagi sa iyang mga pulong o pinagi sa iyang mga buhat. O yun sama ni sa sinugdanan niyang pagpadayag, the first of the sequela, nga siya nahimong tao. So kini nga termino, technical ni nga term, pero may ni siya atong hinumduman nga usa ni siya ka parte, aspekto sa atong pagtanaw ni Jesus nga siya nagpaila, nagpadayag, isip Dios, uban ka natong mga tao, pinaagi sa iyang mga pagkatao, mga buhat, mga pulong, mga milagro. Munang gitawag siya og Emmanuel, ang Dios nga nagauban ka nato. Apan ay ikaduhang parte nga angay natong makatunan, masabtan, mailhan ni Jesus nga mao usab atong ipasangyaw ngadto sa uban, mao ang misteryo sa pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. The sequela of Christ and the Paschal mystery. Nga kining maong anak sa Dios nga gipadala sa Ginoo, mipuyo ban kanato apan dili lang kutob niya. Nagpasakit, namatay ug nabanhaw aron makab-ot nato ang kaluwasan. Kabahin ni sa misteryo sa gugma sa Ginoo. Wala lang ipadala niya ang anak aron magpuyo uban kanato mo na magsaulog tag Pasko sa pagkatao, malipayon ta. Apan apil sa misteryo sa Ginoo ang pagpadala sa iyang anak aron magantos, aron magpakamatay, aron mabanhaw alang kanato. Mao na nga si Pope Benedict niingon siya, kabahin gyud sa atong Kristohanong kinabuhi kining maong krus. Kay si Kristo nabuhi na tao, pero namatay sa krus. Kabahin sa atong Kristohanong kinabuhi ang pagpasaan sa atong krus. Ang pag-embrace, no? Sa nining maong krus, na dili lang paigo nga mulabay lang ta sa maong krus. Dili lang paigo nga mupalayo ta sa maong krus, kundi mauni ang kinuuyukan sa atong pagka-Kristiyanos. Gani sa atong pagka-Kristiyanos, kung wala ang krus, dili gyud ta makaingon nga tinud-anay ta nga Kristiyanos. Mabita na nga ingon si Kristo, buot ka musunod nako. Pas-ana imong krus o sunod kanako. So maningkamot ang tanan, no? Maningkamot ang tanan sa pag-ila ni Jesus diha sa iyang mga pulo o sa iyang buhat. Ug maningkamot ta sa pagpuyo sa atong kinabuhi subay sa sequela of Christ o the Paschal mystery of Christ. Apil na niini sa atong kinabuhi ang pag-atubang o pagpasaan sa atong krus. Naunta nga manalangin ang Ginoo kanatong tanan nga ginasahan sa grasya aron ikapaambit sa uban. Nindot kayo ang pagpasabot ni Father Marvin Mejia sa atong pagsangyaw 2021 karon nga
kinsa si Kristo. Muna sa atong Ebanghelyo, giingnan man tang Kristo, do you love me? Higugmaon gid nato si Kristo, dili lang sa iyang pulong o sa iyang gahom, sa iyang mga buhat, iapil gid nato ang paghigugma sa iyang pag-antos o pagpakamatay didto sa cross aron mabanhaw puta uban niya didto sa iyang trono sa langit. Nya inautunta mo nay atong puy-an. Muna ang usas mga nindot nga gasa karon mao ang Dios nun nga kahiusa, divine union. Unya mayunion lang taani kung sama ni Pedro magsige ra gitag ingon, yes Lord, you know that I love you. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. O manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.